Sa labing unang higayon, gihimo ang pagpanghatag sa tag 5,000 pesos nga financial incentives ngadto sa licensure o board passer nga Talisaynon. Paagi kini aron pasidunggan sila sa kagamhanan sa dakbayan. Subay kini sa ordinansa nga napasar sa miaging tuig nga mohatag og financial incentives dili lang sa mga top notcher nga taga Talisay apan usab sa mga board passer. Ang unang batch nga nagadawat sa mga passer sugod sa Enero hangtod sa Marso nining tuiga. Quarterly ang pagpanghatag sa 5,000 pesos nga incentives sa mga passers. Samtang 100,000 pesos na ang madawat alang sa mga rank 1, mapaboard o bar examan nga Talisaynon. Alang sa rank 2, 90,000 pesos. 80,000 pesos usab alang sa rank 3, 70,000 pesos sa rank 4, 60,000 pesos alang sa rank 5 o 50,000 pesos alang sa rank 6. Samtang 40,000 pesos sab sa rank 7, 30,000 pesos 8, 20,000 pesos 9, ug 10,000 pesos sa rank 10.